Niya dugay mi matog worth it gihapon nga naman para man sa Ginoo. Nya sa pastor kinahanglan jud kung mas mutubo sa kaalam dili pwede nga kay nagpastor nako di na ko magtuo, di na ko mabasa Bible. Muna nga as a leader matod pa sa kadoktor nga gitsikapan ni titsa nga dili kuno siya mundang og tuon tungod kay nagid siya kaalam sa kinabuhi. So ingana ko daw pangandoy nako ingon nga leader ani nga church pastor dire na sa kanunay nangandoy ko sa kaalam gikan sa Ginoo tungod kay nangingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 5 nga blessed are those who are poor in spirit. Katong mga ubos sa espiritu bulahan kuno naay kalipay nga gikan sa Ginoo. Salamat po sa Ginoo nga ang mission ni Dr. Lodi as elementary sa mga bata madaugon pod sa Cortes ug sa Bila tungod kay kining mga bata kinahanglan kining mga bata karon igsoon nga mutubo sila nga naay Ginoo sa kinabuhi. Kay bisan pa og tagaan mo nagporta kadato igsoon kung may relasyon sa Dios ang usa ka bata, luoy kay nga ato nga nasod. Kay diha magsugod sa mga bata ang matud pa sa storyano nga ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. So unsaon man nato nga pagpalambo sa ato nga nasod ng atong mga kabatanunan nalulong sa droga, bisyo. Mao ang pinakalang tagtabang gayud sa Ginoo. Nasalamat po sa Thanksgiving sa mga wala na ko napasalamatan kini silang Engineer Gio, si Engineer Juan. Nako kaya silang tabang gyud kaning simbahan financially. Tanan gyud sa paghakot-hakot kining tanan nga effort nila. Una nga nakita gid namo ang blessing nga gihatag sa Ginoo silang kinabuhi. Nga tinuod ingon ni mo Priscilla kanina nga basta unahon ang Ginoo imong ihatag ang imong kinabuhi para sa Ginoo, dili gid siya magkulang pagbawi sa imong gikinahanglan. Amen. Muna ngayon, pintaha ang imong gibuhat para sa Ginoo kay ulian na gid kaniya. Amen ba? So salamat po kay ni Kenneth sa akong assistant nga si Kenneth kasi gina kong suguon. Dakong tabang tong bataan din nga ministry kay kung wala siya lisod kaayo nga wala koy ka partner nga mo buhat sa mga buluton kay kining dapita panglalaki gid ni kining simbahan na ba kay kaos layo ginahan nga most especially sa asawa. Birthday sa gabi ni sa grace sa Ginoo nakashare ko sa pulong sa Ginoo sa among balay kagabi sa mga hayag. Unya so thankful sa Ginoo kay kanang sa una mauwa ko sa ilaang nga mupuyo karon na close na sa ilang pamilya. Unya sa grace sa Ginoo open na silang maminaw gid sa mga pulong sa Dios. Unya salamat kay sa akong asawa nga kining tinuod gid ang ingon sa Bible nga bulahan mo ka kung makaplag kay asawa. Buot pa sa buot gi-bless ko ka sa Ginoo. Nga naman, ang lalaki yun, matod pa ni Pastor Randel, nga kini mga lalaki kulang-kulang gini. Na ang mga dili mabuhat na kayang buhaton sa among asawa. Nga pwedeng sila yung sulti, sila yung initiate, sila yung mutudlo sa amo tungod kay nakita gid sa Dios ang kakulangon na tuingon nga pastor. Manang thankful kay ko sa asawa nga tugihan, nabi ka tugihan kay ni. Bisag busy kay ni siya trabaho, tuon, daghan kini siya sideline nga naman tungod kay nakita gid nako ang kamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi ba nga kana ihatag gid sa Ginoo ang the best basta lang unahon nimo ang Ginoo. Salamat I love you ka nana ba. Okay, magsugod na ta. So dito magdugay atong ablihan ang atong Bible igsoon. So karon nga mga buwan na sa February kay naandan man nato mo naatay ko ano gitawag nga kining buwan ng pag-ibig. So mag-series ta karon og kabahin og love gyapon sama sa niyang tubig nga pagpainumdum sa ato unsa ning tinuod nga gugma nga gikan gayud sa Ginoo. Kaya daghang gugma sa kalibutan igsoon nga magtudlo nimo nga pag-love nimo sa katawo, mag-sex mong duha. Pero kung dili pa kami niyo igsoon, wala pa ka sa kami niyon, dili gid siya ganahan sa Ginoo. Kunyanon sila ng paglabi mo sa katao kay hatag nimo ang tanan basta para lang niya magpakabuang kuno ka basta para sa gugma may ditudlos kalibutan nga ang love kuno kay hatag galingani kadako. Pero atong tanawon igsoon unsa gining gugma nga gikan sa Ginoo. Amen. So atong ablihan atong Biblia diha sa Mateo 22 34 hangtod sa 40. So mo ang pinakadakong sugo o pinakaimportanteng sugo nga gisulti ni Jesus ngadto sa mga disipulo o sa mga religious leaders. Kung na kay Bible, mas maayo. Kung wala kay Bible, pwedeng maminaw lang ka ni pastor, focus lang ka ni pastor. Kunya, dili ta mag-istoryanay ha sa mga bataton diha, dili ta mag-istoryanay kay klaro kay muna ko dire. Nya, mag-istorya mo madunggan pud mo sa video. Okay ra ba?
Mateo 22, ingon ang 34. Dito na rin 37. Si Jesus gitubang gigugmaa ang Ginoo nga imong Dios tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong unahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Verse 39, ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Magampo taon na, Lord, among gipaubos among kaugalingon. Salamat sa mga kinabuhi, Lord, ng simba ni adlaw. Amo kang gipasalamatan, Lord, tungod kay walay pabor, walay panalangin nga madawat sa tao kung walay diligikan nimo, Dios. Salamat kaayo, Lord, nga sa matag Domingo amo ning igahin ingon nga adlaw gid, Lord, para nimo tungod kay kami tanan, o Dios, na tao mi dili para lang mabuhi sa among kaugalingon kundi para nimo ug lipayon ka, o Dios. Magapanalangin ka sa mga kasing-kasing, sa iluami sa mga sala sa makausa, hiluon mi pinagisin mga hamili nga dugo ng imong balaang espiritu mo ay makigsulti ka namo, mabusog binord ug naami mabalon ug maikinabuhi ni namo uban sa imong tabang. Kuning giampo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, ning kabuntagon ang among isgutan giuluhan siya og ang tinuod nga gugma. Tanan ningon gugma. Ang tanan ningon true love. Okay, so kung isgutan ko igsuon kaning tinuod nga gugma nga gisulti gayud sa Biblia. So ang una pangutana, unsa kuno ning pulong nga gugma? Mo dito na to sa pulong igsuon nga gugma, ang meaning ani gitawag siya og kung imong i-search gani ang gugma nga pulong, ang meaning niya is an action word. Tanang eskwela nila kibaw na nino nga ang love is an action word. Tanang ningon action word. So kining gugma ni kuno igsuon, dili lang kuno ning isulti taman, kundi dili imong buhaton. So dili pwedeng moingon ang usa ka batan-on sa iyang gipanguyaban nga I love you, pero wala siya effort nga buhaton. Dili pwedeng moingon ang usa ka bana sa iyang asawa or ang asawa sa iyang bana nga nahigugma jud ko sa akong asawa pero sige niya pasakitan ang iyang asawa. So nasabtan ko ninyo, so dili ka pwedeng moingon sa imong ginikanan nga nahigugma jud ko sa akong mama, pero wala kay buhaton nga pagpakita nga nahigugma kasi mong ginikanan. Ug dili pwede igsuon nga ang usa ka ginikanan ningon sa anak, love ka nako, kung dili gid niya ibuhat ang iyang gisulti mga igsuon kay ang gugma buhaton gid nimo. Amen. Matod pa sa John 3:16 nga tungod gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug unsa may kamailan nagigugma ta ni Lord, gihatag niya. So mo ni kamailan, wala lang siya ningon nga gigugma ta niya, but gihatag gid niya ang iyang anak. Ug tungod di ana sa tanan nga mutuo ni Kristo may kinabuhing walay katapusan. Basig ma-misinterpret nato ang gugma igsuon nga dapat ihatag ni Lord ang tanan nimong gikinahanglan, nga dapat ihatag ni Lord ang tanan nimong gusto, dili. Ang gugma nga tinud igsuon nga si Kristo namatay alang sa atong mga kinabuhi kaysa musugod kag sa dili kitang tanan mga matay aning ibabaw sa kalibutan. Ang importante nga nakabaton ka og kaluwasan diha ni Kristo. Amen. Ug mo na tinuod nga gugmang gipakita sa Dios. Si Jesus dili lang siya moingon siya nga nagugma siya nimo og nato, but gipakita gini niya gani nag-antos siya tungod kay gigugma ta niya pag-ayo. Kasi mong tapad may nga gigugma lig sa Ginoo. Kay basig nag-apas sa gugma sa tao igsuon mo nang pahinumi imong kagalingon nga gigugma ka sa Ginoo. Sa Old Testament mga kaigsuonan, sa mga laing relihiyon or laing mga nasod, kuyaw na ilaang paghigugma sa ilang Ginoo tungod kay ihatag kuno nila ang pinaka-the best nila nga sa ilang kinabuhi. Kaya nagtuo sila nga kining pinaka-the best sa ilang kinabuhi, ilang ihatag silang Ginoo tungod kay importante ang Dios sa ila. So unsang pamaagi? Ilang mga anak pamatyo nila. Unya ilang ihalad sa ilang Dios. O mo ni ina sa mga laing nasod ilang pamatyo nila mga anak kaning bata ilang patyon unya ilang ihatag sa ilang Ginoo nga naman. Basta importante nila ang ilang Ginoo, ilang ihatag gyud unsay pinaka-the best sa ilang kuyawan nila pagtuo, no? Kapoy-kapoy kay anak nimo ihalad sa inyong Ginoo. So sa atong kinabuhi mga igsoon, so unsa ang pamaagi man ta ihatag nato ang the best para sa Ginoo kung moingon tag nahigugma ta sa Dios. Pwede nga ang imong kwarta. Kay karon kanang murag big deal kay sa tao ang kwarta karon mo na nga kung ang kwarta mo jud pinaka the best ato
Kaya ang kwarta, di man mabuhi kung walay kwarta. Wanang sa ato, bitaw, pag ang usa ka wala kasabot sa ang gugma sa Ginoo, maglilisod ug hatag sa ang kwarta. Basig, kamato ni pastor. Ay, kumatag, ay. Dahil mga tao may nga na tungod, kinawalian sila nga kaning mga pastor kuno, kaning mga lagad, sige na mga awat sa kwarta. But ang Bible nagsulti mga igsoon nga sugo ni sa Ginoo nga muhatag kay kinapulo sa Dios. Gani ang New Testament nga ang paghatag sa Ginoo kinasing-kasing ug walay pugsanay. Pero ingon si Lord nga dapat nimo nang buhaton nga naman i-bless ka sa Ginoo kung muhatag ka sa Dios. Pwede po na ang imo nga pinaka-the-best imong kinabuhi kay nang imong oras. Wanang sa agam Domingo bitaw dapat kini imong igahin gyud nga ang imong Domingo imong ihatag gid sa Ginoo. Pero dili sa simbahan, walay kung sanay man atong simbahan. Nara nimo ug simba baka o dili. Kung di ka mo simba rong adlaw, mas maayo nga naa kay panahon nga makasimba sa Ginoo. Nganuman ang adlaw Domingo igsuon ihatag gid nimo para gid sa Ginoo pagpasalamat sa Dios. What if kung wala pa ka ginhawa sa Ginoo? What if wala ka katagaig og bagong kinabuhi sa Ginoo igsuon? Mo na nga sa atong kinabuhi ang ayang pasalamatan si Lord. Kanang imong resources or talent nimo, mo ni the best. Kung unsay the best nimo karon sa imong kinabuhi, dapat di ka magduha-duha og hatag sa Ginoo mga igsuon. Kayo kabalaka si Lord matuli man nimo ni anak. Ayaw kwentaha ang imong nahatag sa Ginoo nga naman si Lord gani wala nagkwenta sa iyang gihatag sa atoa. What if di unang minta pa si Lord? Hoy, Kyle, anong makasimba ron Kyle? Kumara ba ni sila? Sige, putnan sa ka na kung ginawa ron bido ka oras. Bisag usa ka oras siguro na o usa ka minuto. Mamatay na siguro ka kung ingana pa atong Ginoo. Dili siya ingana, dili siya mangwenta kung simba ba kaniya, nakalagad ba kaniya. Pero ang kagustuhan sa Ginoo mga igsoon sa atong kinabuhi ang kitang tanan buhatag og time diha sa Ginoo. Amen. Kay dagan sa mga tao nga busy na kaayo. Silang pag-eskwela, sa trabaho, sa ilang business, ilang kumpanya, wala na time sa Ginoo mga igsoon. Nga naman, wala nila napakita ang ilang kinugma sila sa Ginoo. Amen? Sumuti, una nga, kanang meaning sa love. Ikadua, igsoon, ang meaning sa gugma is ako man. Kanang mayroon sugo. Sa ato pa, kung tinod kang may gugma di sa Ginoo, imong tumanon. Dili lang pwede nga mayroon ka sa Ginoo nga, Lord, ay gugma ko sa Ginoo, Kristohanon ko, Christian ko, nakaila ko ni Jesus, pero dili ka kay bawa mo tuman sa iyang mga sugo. Nga naman, nagingon ang John 14 verse 15, ang tanan nga nagugma sa ako mutuman sa akong mga pulong. Tanan mayroon igsoon na nagtuman sa pulong sa Ginoo. Okay, palibit ang tanan. Okay, balik tahan nga ang John 14 verse 15 at paglihan. Kariyo lang. John 14 verse 15. So muna iti mailan igsuon nga ang tao kuno nga tinuod siya na ay Kristus kinabuhi or tinuod siya nga nahigugma sa Ginoo or nakaila sa Ginoo kung iyan ning buhaton. John 14 verse 15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Pastor, asa man ning sugo sa Ginoo kani? Kaning Bible. Ya pangutana karon saan mo pagsugo pagtuman sa sugo sa Ginoo kung kita kay basa sa Bible. No? Di man pwedeng maingon ka Lord, istoryahin ko Lord sa unang panahon. Sila mag-istorya pa man sila sa Ginoo kay wala pa may Bible. Mo nang si Moises kung sugoon sa Ginoo, Moises. Mo nang si Moises mudong sa usa ka dabalaan nga dapat makisulti sa Ginoo. Kanya ang pangutana kung igsoon na may mga simbahan ngayon, pastor, di na kung magbasa ang Bible, di na kung maminang waling naman mag-istoryanay mo sa Ginoo personal. O ilapod na. Kasi nakadungugod sila. Pero magbantay ka kasi pwedeng imagination na nimo o resulta sa imong pasmo. Kaya ka namang nadawat anak. Di ba? Kumatay ka namang pasmo ka mo ka manunggan na like tingog. So muna nga igsoon sa atong kinabuhi, lisod kaayong mga ang usa ka tawo na mayroon sa relihiyoso kaayo siya. Makit-ani mo siya sige sa simbahan, makit-ani mo siya sige magdala og rosaryuhan o kuros, sige sang kanang panghatag sa mga tao pero wala siya basa-basang Bible, dili siya tinuod nga nagugma sa Ginoo. Amen. Muna nga igsuon kung tinuod nga nagugma sa Ginoo, mubasa gid ka sa pulong sa Ginoo niya, pag unsa ang imong nabasahan, imo gid nang buhaton. Di po pwede nang mamili ka kung sa buhaton nimo.
Ingon ang Bible, higugma ang imong kaaway ay murag. Nasayo ko kablir madlawa ba? Dili, di ka pwedeng mamili, di ka pwedeng mamuingon nga, ay Lord, ana ra kumutuman kong sayon ra pero lisod ra. Basig salain ng mga tao kanang mga dugan na nangalagad nimo Ginoo. Dili nang ingana igsoon nga naman kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo mga igsoon, mutuman gid ta. Amen. Napa ba ang tanan? O kana nga paghigugma igsoon gituman ang tanan sa atong Ginoong Kristo. Nga ang gisugo sa Ginoo sa iya nga iyang ihalad ang kinabuhi sa cross iyang gituman ang anuman nahigugma sa nimo ug nako. Nasa mo ta pa ben nahigugma ang Dios nimo. Ang Dios nimo. Yan ayo pag Ginoo bibitaw. Napa ba ang tanan? So karon igsoon garong kabuntagon mo buhatag lang og duha ka punto mahuman ta. Ay kabala ka dinhi mo abot og usa ka oras. Sagtunga na. Okay, number 1 na point, ingon ang Matthew chapter, atong ibasa kaganina sa Matthew 22. Ingon ang Bible, si Jesus gitubaw igugma ang Ginoo nga imong Dios, tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalagog, sa tibuok mong unang-una. Kini ang labing dako o labing importanteng sugo. Sa kadaghan nga sugo nga imong tumanon, kay basig malibog na ka ba? Pastor, naghana ko ng sugo, oy, gikan pa sa Old Testament, nga ito pagid sa New Testament. Libog na kung sa akong tumanon, usalay tubag anak. Matuman ni mo na igsuon kung ikaw nahigugma, tinag-anay sa Ginoo. Kaya pag once igsuon at nahigugma ka sa Ginoo, automatic nga, naatay kasing-kasing nga mutuman sa mga pulong sa Ginoo nga naman, nagpuno ang kasagugma sa Dios. Unang-unang punto igsuon, kaning loving God. Kaning true love igsuon nga gipasabot sa Bible is mahigugma ka sa Ginoo. Ang pangutana, ang tanan ba mahigugma sa Ginoo? Okay. Padayon ta ha. So mo ni unang punto, loving God. Sa man paghigugma sa Ginoo mga sa man paghigugma sa Ginoo pastor. Simple lang. Ingon siya nga higugma ang Dios sa kasing-kasing tibok mo na kalag. Una nga kuan natin mahilan nga higugma ka sa Ginoo kining naa kay relasyon gayud sa Dios. Kung tinong ganigugma sa Ginoo makikrelasyon kaniya. Dili pwede ning makipinyo ko sa kung as nangitsa-tsa sa una, mangutana sa nako ano makipinyo ka nako. Well, now ning ginabuhit. So di pwede. So ang rason nga manguyab ko niya nga naman gusto na ko siyang higugmaon o makikrelasyon ko niya, di ba? Sa kada adlaw dapat na ako'y tayo nga mo istorya niya, maminaw ko niya. Ano man ingana man ang relasyon. Gibalik-balik na ko ni Gwali nga dili pwede igsuon nga mutuor ka sa Ginoo, di pwede nga sige kag simba dapat naagid kay tinuod og personal nga relasyon sa Ginoo. Dili enough ning masigira kag simba. Amen. Dapat sa inyong balay naagid kay personal nga relasyon sa Ginoo diin mubasa ka sa Bible o muampo kaniya. Dili pwede nga ana ka mubasa sa Bible kung suguon ka ni pastor. Kasi pastor na po ko ikaw galingon nga personal nga relasyon sa Ginoo. Kining pagbasa sa Bible ayaw katuong nga makabuang ni. Mangutana ko ta sa mga gasuro-suro ug nabuang man sila. Kaya tibasag Bible gani ang kasagarang nga nalisuan sa man sige og suyo. Sakto bitaw. Kining Bible igsoon makatarong nis kinabuhi sa tao. Matod pa ni Pastor Donel, wala siya nausap sa disiplina sa ginikanan, nausap gid siya tungod kay naa siya'y relasyon sa Ginoo. Di ka mausap bisan pag ganing simbahan New Creation Disciple Church ni. Ngay nagsuli mo diri, bali na ko magibang mamalikas. Kaya ako tong simbahan na rog na ay espiritu nga mosud di may nagawas nimo ka na malikas kay balik ka naman. Igo ra man kaning sud. Wa gid kay tinuod nga personal nga relasyon sa Ginoo mga igsoon. Amen ba? So kaning paghigugma sa Ginoo kung naatay tinuod nga relasyon sa Ginoo ingon siya nga higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Kanang ingon tibuok kasing-kasing. So unsa may pasabot ana pastor kaning mo higugma kasal ni Lord sa tibuok mong kasing-kasing sa imong mga pagbati, apil ba ang Ginoo? Kay kaning kasing-kasing kay emosyon man nimo. Kung wa kay kasing-kasing di ka kabati. Amen. Kaning emosyon nimo mo ni nag-lead nimo nga ay kaning kasing-kasing so mo ni mag-lead nimo nga mahigugma ka, masuko ka or bation kag unsa nga pagbati diha. So ang pangutana karon sa imong sa panahon nga masuko ka.
Makauna baka sa Ginoo or dili na. Ang yawa na imong mahununaan. Kabantay ka nang nagdili mga aking paningin. Sa time nga biklong kay son ang mugawas ba si mong baba or unsa bay mugawas sa imong pagbati. Dili ba maayo nga naman diha masukod igsoon kung nagugma ka sa Ginoo kung ang imong pagbati naa pa bay Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. So dili sayop ning batingon kag kalipay. Kanang musimba ka diri kung malipayon ka kung bakbak para sa Ginoo naman. Kanang pagbati nimo para sa Ginoo gihatag na sa Ginoo naman para magbalipayon ka sa imong kinabuhi. Kung nalipay ka sa imong bana tungod sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi sa imong asawa, gigalipay na sa Ginoo mga igsoon nga naman usanas pamatuod nga ikaw na puno na ka sa gugma sa Ginoo. Sama ni David. Si David gitawag siya og duol sa kasing-kasing sa Ginoo. Nga bisan nakasala siya unsa may the best gabatasan ni David. Bisag nakasala siya ang iyang pagbati, wala nawala sa Ginoo. Si David na ni asawa katong iyang gikabit na anak ko'y bana. Pagkapangutanan kay nganong nahitabo man to. Isa lang panahon dili pwede nga maligo ang usa ka babaye sa public nga mga tao. Si Bathsheba posible kuno naay plano nga makigbinyo ni David. Diba ara dito. Shampoo sa sarasel nang ituyo di ba? Si David, yung ako nindong o gaway, kita siya, istilin mo itong mihana o. Kibaw na din siya na naato, ibana rin bayhana ko yan, didog. Ang yang pagbati atong panahuna na wala, nanuman, wala niya gamita. Unang sa time na nakasala si David, i-confront siya ni Prophet Nathan, pero ang pinakalindo ni David, kaya kasing-kasing, naagihapon sa Ginoo. Muna akong pag-ampo na to. Nga dili mangyud kalikayan nga makabati tag paghigugma. Dili kalikayan nga makabati tag kasuko sa tang isig ka tawo, makasala ta, pero ako pag-ampo nga ikaw nga nangalagad sa Ginoo bisa ang imong pagbati dili na gyud maayo, dili na kaganahan mo simba sa Ginoo pag-ampo nga ang imong kasing-kasing sama ni David nga naa gihapon ang imong emosyon para sa Ginoo. Amen. Ikani atong pagbati usab-usab ra ba ni? Nay panahon nga di ka ganahan mo simba, nay panahon nga ganahan ka, nay panahon nga murag ka ako na gid kaayo. Pero igsoon ang gugma dili man magbase sa pagbati. Amen. So ang pagigugma sa Ginoo pod sa kusog ingon si Lord, higugmaa si Lord sa tibuok mong kusog. Tanang ingon kusog. Ang pangutana ang imong kusog gigamit ba nimo para sa Ginoo kay kanin mga batanon pa. Batanon ko kay 30 siguro no. Bisag ninyo na kanang yun ang Proverbs na ang weapon kuno sa mga batanon kini atong kusog. Pero nindot kay so no kita nga mga batanon bata pa tawagon pa ni sa batang bata pa siya 18 yung edad, ang iyang kusog iyan ang gigamit para gid sa Ginoo. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi kamong mga batanon na diha. Ayaw gid sayanga ang kinabuhi nga inyong kusog gamiton ninyo sa walay pulos nga mga butang. Kaya daghang mga barkada nato nga mutod sa ato ang mugamit og bisyo. Sayangon nato atong kwarta sa pagsugal-sugal, sa pagpamayi o panglaki baka diha. Panggahanan ka nato ano man daghan kay mga amigo nimo mutuklod nimo igsuon para ang imong kusog gamiton nimo sa sayop nga pamaagi. Prosultihan ka nato nga atong kusog gikan kini sa Ginoo. Amen. Muna nga ang imong talent, ang imong pag-istorya, ang imong resources, ang imong kwarta dapat imo ning gamiton para sa Ginoo. Nga bahala ang mga tao musaway nimo magbugal-bugal nimo sama ni Noah, si Noah gipabuhat sa Ginoo arka. Nga bisan atong lugar dili gyud imposible gyud kaayo ang mubaha ano man as bukid. Okay na kung Sibilya, bukid binay kayo no. Nya, ingon si Lord Gio paghimong arka atong kampiyawan. Tapos si Banang Pastor, di pa rin sa katawan. Sa paghimo, gar ka magbaha ka dili nga tukadon manidamo. Buon panidamo no, kumakan pa nila. So imposible kaya di ba? Pero si Noah naghimo ra gyapon ka siya, kabal siya mga anak, bugal-bugalan siya para miabot ang grabing baha. Ya si Noah o yung pamilya na luwas nga naman, ang yang usog yang gigamit para sa Ginoo. Amen. Mana sa mga unsa may edad ni mayon kag idarana. Si nanay. Dito may tiguwang no kay nanay. Nanay edad.
So dili paulahin nga grabe ka alit sa ko mga lagal sa Ginoo, anak ako ginagka ng moderan ako mga 60 na nga 80. Ayaw sayangin ang imong kinabuhi nga naman base ko niya og sa batanon pa ka wa ka nakalagad sa Ginoo nagikuha ka sa Ginoo. Pito ka bungtod, buyag, anak ka. So mata kay baw sa kuan sa Ginoo nang samtang na kay kinabuhi gagita ang imong kinabuhi para sa Ginoo. Si Pastor Jonas katong guwali diri sa Thanksgiving Mogit kay kanang moto niya nga sa dana Christian siya iya gihubot doon ang iyang kinabuhi para pagpagamit sa Ginoo. Amen. Man di man sa sayop din. Duwa di ka na kay duwa na kay kalingawan pero ayaw hutda ang imong oras para anak. Mabito lang si Kinet ako sa mina hanit samtang wala pa kay uyab patubua sa ang imong kaalam sa bisan unsang butang. Nga naman, pag nanak-anak, ang babae, approve kayo nimo. Kaya what if, manguyab na ka, paano ka, nilipakibaw mo lang ba? Muna yun sa tiguang mo ni gidangat ron. Di man pwede ning, maayaw kang manulti, di ka ibang mga laba, di ka ibang mulungag, di ka ibang mamugha, makraos tubig. Mga ganito si Pastor Jonas, Pastor, dapat magtuon jud kag klase-klase ng mga pamagi dapat ibaw kang umasa, mo finishing, ibaw kang drive kung sakyanan, ibaw kang tanan imong ibalan naman. Para okay magka-emergency dili ka manawag sa uban, ikaw ibaw na ka kay ang mga babae ang pinakadaganahan gid nila dili ning pachoy-choy lang or kibaw lang usulti kanang sa babae ganahan dili kibaw gyud mo diskarte sa kinabuhi. Amen. Amen mga batan-on. No, ayo jud kanang namon jud gupahan ka pero unaha sa nga i-improve ang imong self nga naman ang kaninyoon dili lalim. Kini emosyon pa lang daan makaway mo na. Anda man daan kay pag una lagi pa nakaayo pero kanani panahon mabigil mo jud mo na ikaw sa puton kayo ka. Bungkag apil ang laptop. Bungkag apil ang pultahan sa bonsay makita. Sa ka magbuwag ta dito nimo. Ngano man wala pa na kanang si tawag na wala pa mi-improve ang imong kinabuhi. Amen. So ingon sa higugma ang Dios tibok mo hunahuna. Ang pangutana karon unsa may dagdagan sa imong hunahuna karon? Kay posible nga naa ka diri sa lingkuranan pero imong una sa labahanan. Amen. Imong na sa daghan butang ba? Ang problema mo ani karon kay mga tao daghan bitag problema no. Daghan kag giunahuna mga responsibilidad. Pero nindot kuno kaayo nga sa tanan nimong giunahuna apil ang Ginoo. Kayo ang Proverbs nga kining sa bisan unsa ang imong pagabuhaton hinumdumi ang Dios kay tultulan kaniya sa sakto nga dalan. Unsay kalayan sa tao nga sige gunahuna sa Ginoo o wala pag ang sa katawo walay Ginoo sa kinabuhi puro problema ra gyud ang ginahuna. Tibuok adlaw siya gunahuna sa problema. Pero ang usa ka tawo nga naay Ginoo sa kinabuhi na pud say problema nga dako kaayo pero ang advantage lang kay siya gunahuna naay kasulbaran. Ay salamat sa Ginoo kay naa lagi pamagi ang tanan. So unsa may kalahian? Naay kalinaw ang usa walay kalinaw. Ano man ang yan ginuna puro ra gyud problema. Kailangan nimo na sa nang igsuon mo ang tawo sige gunahuna sa problema og dili. Kaya ang usa ka tawo nga naay problema nga walay Dios sa kinabuhi, ang una-una, ang now, ang daling mo mature. Pero ang tao nga naay problema pero naay Dios sa kinabuhi, relax ra siya nga naman, ang Dios na sa kinabuhi. Hamugaway kay ang now. Lingas pa mo tapan. Kaya kasi mo naligo na diay. Ako ni sa pastor ko naligo. Di si Panginambog na tumingon nga pastor 30 di ka? Kapila 21 ko kuno. Pagana rin. Katugo ng pagbaban bitaw. So nakasabot tagi sa punto mo nang dasig na ko igsuon. Nga bahalag daghan kay kag problema, daghan kay kag bulwaton, tagay panahon ng Ginoo. Kay bahalag wa kay madawat diri ayuda unsa man madawat nimo para makatabang si imong kinabuhi. At least naa kay pulong sa Ginoo nga mabalong nimo sa panahon nga naa kay problema at pagsulay, naay Dios nga magpahindom nimo nga naay kasulbaran ng tanan. Amen. So man ang dili sayang ang imong pagkariigsoon. Sa una gani magsimba sila kada adlaw. Ang sugot mo kada adlaw dire. Hindi ka po no. Unang kasalan na igahin mo sa Ginoo. Unang ingon si Lord,
Kung nahigugma ka tinuod sa Ginoo ang imong kasing-kasing para sa Ginoo, ang imong kusog para sa Ginoo, ang imong unahuna para gyud sa Ginoo. Kaya sa mga tao karon nga ang ilang unahuna kasing-kasing o kusog wala na gyud sa Ginoo. Mo na atong hinduman mga igsoon. Pero ang reality nga sa kinabuhi lisod ilab ang usa ka butang kun dili nato siya makita og madungog. Sakto ba ko? Di ba? Lisod kayo maingon si Cyril ni Sarah ba magay lang siya gama-gama lang ba. Naigugma jud ko ni Sarah pero usa kita ni Sarah. Di ba? Masa kaila ni Sarah kana bitong gugma bitaw nga nagkaila mo sa Facebook. Ako lang ko niha. Unya mayon nga aslan kanako. Murag lisod na nga gugma. Kaya ang tilod ba yung gugma imo sa ila-ilahon. Di ba? Dino. Ay mo dito gamin niyo nga dito ay gugma mo mo pres. Dito na ta. So, meron kayo, di ba? Kung dapat mo getting to know each other na tayo nga kung sa inyong ganahan, sa inyong dili. Di ba na nga naman, ila-ilahon dun mo igsoon kung ang sa katao, bato pa natin sa dapat na ang relasyon din sa Ginoo. Kaya dili pwede na yung kang magkita mo niya na love at first sight na ka. Natural na ang tao na adoy attraction. Ma-attract juga pag ang sa katao. Kita kanisayin ko, putz, ni Cyril ba? Oh, nanay, gupuhanin mo sa naadyo, di ko mo tuwa. Yan nagka-crush ni Kyle nga saan pagtawag yung Kyle? Puro mo sila Kyle 1, Kyle 2. So ang bayan sa punto so nalisod kaya ihilap ang usa ka tawo kung makakita niya. Pero ang love igsuon dili mo ginamabase sa pagbati. Because love is not a feeling. Amen. Muna nga sa usa ka relasyon gyud sa mga naanas relasyon, sa mga naanas kaminyoon ato ginhunduman ang gugma dili gid siya pagbati. Ang pasabot kay igsuon nga ang gugma mawala ang gugma nimo sa imong partner, mawala ang gugma nimo sa imong isikataw. Pero hinumdumin ni nga magpabilin kaniya anuman na gugma kaniya. Kaya ang love is commitment. Amen. Una nga sa mga tao nga biya man diha o sa mga tao nga wala kay gugma sa isikataw bat ikaw gisugo ka sa Ginoo nga magpadayon ka sa imong gugma sa imong sikataw o sa gugma nimo sa Ginoo kay dili man magbase sa pagbati. Amen. Pero lisod ka igsuon nga mohigugma ka sa Ginoo kung makakaibaw sa sinugdanan sa gugma. Kay ang 1 John 4:19 atong basahon. Okay pa bang tanan? Amen. Wala naningog. Okay pa bang tanan? Okay, praise the Lord. Apit ako human, gamay lang kayo ni 1 John 4:19. So, unsa may rason dahil suon nga ibawat ang may gugma. So, kinsa may hinungdan. Ingon ang 1 John 4:19, nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Sa ato pa, lisod ni kaayo nga sa usa ka tawo nahigugma sa iyang sikataw kung walay Dios ay ang kinabuhi. So, nakasabot ang tanan. So, ang sinungdanan sa gugma dahil suon ang Ginoo. Munang kita nga mga tao sa musubok kag sa dili, mga hakog jakog kita. Walay tao nga 100% kay hatag niya ang tanan sa iya nga anak, sa iya nga hinigugma nga naman. Nature sa tao ning hakog. Nature sa tao nga selfish kita. Pero salamat sa Ginoo kay kang gipakita nga tungod siyang gugma sa ato kahibaw na kang higugma sa atong isigataw gilabi na sa Ginoo. Amen. Muna sa atong kinabuhi igsuon, atong hinumduman nga dili gid ka makahigugma sa imong isikataw kung wala kay gugma nga gikan sa Ginoo. Amen. Mga batan-on, yung amen. Kung gusto kang mahigugma sa laing tao, higugmaon na ang Ginoo. Kay di ka makahakat og gugma sa isikataw kung dili ka puno sa Ginoo. Ayaw ka tuo nga makumpleto ka tungod kay naa kay pare sa kinabuhi di ka na tinuod. Kaya mga tao mingon sila nga na nakumpleto sa kung kinabuhi kung makakita kunin mo og nagkita na. Di ba? Ganaw mo nang linya nga mata bang pasadunas mamatay gyud ko kung mawala ka. Nagikabuhag naman silang duha. Kay-40 na niya. Wala na naman, di man natin noon. Kaya ang reality mga igsoon, ang Dios na Giyod ang maka-fill sa void sa atong kasing-kasing. Akong bisayon. Si Lord na Giyod ang makapuno sa kakulangon sa atong kinabuhi o dili ang tao.
Gani ang tao, may manimo, may gugma nimo, pero taon-taon pasakitan na ka. Kaya nga naman ang tao, broken po siya, o nag-need siya gugma sa Ginoo. Amen? Una, kung gusto ka, may gugma sa isang katao, papuno, una sa gugma sa Ginoo. Igugmaa una ang Ginoo, usa pa kang makahatag og full na gugma sa imong isang katao. Bisan ako, Igsoon, ako din pasalamatan ng Ginoo nga naman. Kung pa ko na-Christian ko po relasyon sa Ginoo, gubuta siguro akong pamilya karon. No, nga na nakita din nako ang akong kaugmaon kung wala ko Dios sa kinabuhi mo nang sa akong pagigugma sa akong asawa karon grasya gid tanan sa Ginoo. Kinagrasyahan na gyud kung wala ko Dios sa kinabuhi na kung saan na lang kaha. Unang kitang tanan gyud salamat gid sa Ginoo nga naman nagpadayon gyapon ta tungod sa gugma sa Ginoo. Amen. Inay mo tapat padayon lang uban sa gugma sa Ginoo. Ikaduhang punto. Loving our neighbor. Yung una, loving God man. Ang durang nagugma, pagigugma sa Ginoo. Ikaduha, pagigugma sa isikataw. Atong balikon ang atong passage kaganina sa Matthew 22 verse 39. Ang ikaduha, ang labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. So yun ang English, loving our neighbor. Kaning neighbor, din silingan ha. Kaya kung yung anak manggaling ang imong silingan, ay imong higugmaon. Na ino, sa ato pag kita rin ang tulong magigugmaan na rinay. Kita na may neighbor. Pero ang silingan dari sa Sibilya kay lahi, bisa mo sa kalayo silingan naghapon. Kay sa Tagbilaran man gud ang silingan, dikit yun. Usa ka dangaw ning pagmani silingan. Pero diri na og ilang kapitan ni silingan anak. Pero diri kay lahi man. Pero ang silingan ipasabot sa Bible dili ning silingan nga tapad sa balay. Ang neighbor ani sa Griko nga pinulungan tanang tao. Nakasabot. So, lahat ng pagkasulti, ang suko sa Ginoo, higugmaon ni mo Lord ikaduha, higugmaon ni mo ang tanang tao na imong nakita. Dili lang dili sa simbahan kung dili tanang tao na may mamat ni mo dapat ni mong higugmaon. Dapat makabaton kag relasyon nila kontra ni mo dili. Sayo dili. Dili. Kaya natural sa tao may gugma lang siya sa tao nga iyang higugma ug nahigugma po niya pero lisod sa tao mo higugma sa tao nga po nahigugma niya wa nahigugma. Sakto ko no. Nya kay gisugo man sa Ginoo nga may gugma. Tenenene. So mo na diha ta ma-challenge karon kay si Lord higugmaa ang imong isikataw dapat na agid kay relasyon sa Ginoo. Pastor, lisod sa dili lagi. Pero kung nahigugma ka sa Ginoo igsoon, mapakita nimo kung nahigugma ka sa imong isikataw kung ang imong gugma sa Dios insakto. Ano man tanawan ning cross. Diri sanga ni pastor tanan, nagadto ko man. Nakita pa ning sign sa cross. Lisod kay nimong higugma sa imong sikataw pag wala kay unang gugma nimo sa Ginoo. Nga naman siya madaliya sa gugma, di ba? So sakto pa di ay lisod kay nimong mingon ka sa imong sikataw nga nigugma jud ko sa ang asawa. Nigugma jud ko ning tawhana. Ingon ang 1 John 4 nga lisod kaayo moingon ang tao nga nigugma siya sa sikataw nga iyang nakita gani. I mean, lisod kaayo moingon siya nga nigugma sa Ginoo nga wa niya nakita. Di ba? Iso kaya maingon ka nahigugma ko sa Dios pero ako na nakita sa tao ay nakita mga igsumo na nga lisod kaayo maingon ka nga nahigugma ka sa imong sikataw kung wala kay saktong relasyon gid sa Ginoo. Dagan kay mga relihiyon kaya nag-aaway na jud. Gani pag musimba ka dire, sugsugo na ta. Pwede simba ka tong born again adto. Tinuod na. Di ba? Sugsugo na ka nino. Sa sawayo na ka, bugal-bugalan na ka. Samot ka pagpabaptize ka. Kanang masuko sila mo na nagpabutismo kaning simbahan na nagbagi na kag-relihiyon, mga kanigugma na mo. Usa na estimaygan igsuon nga ang tao wala ang saktong relasyon sa Ginoo. Kaya ang gisubo sa Dios man muhigugma ka sa imong sikataw. Mao na malibog kung basalay relihiyon, tan-awon nila mo sila wala ka kriminal. Kabantay jud buana pag magsamya sa lain lugar. Yung tagte mo samya mis pulong sa Ginoo. Okay lang, dito. Sir ka! Napag-ibang tao ka, dito mo daw ka naman, kailangan kang ginuhan, balibaran ka. Ano, makapangutana ka, kay sige silang simba daw, silang gisimba ng ilang reliyon, pero di sila kay ba mong igugma sa isikataw. Muna ng simbahan na, pag naay tao na mag-iistorya ni mo, lain man nagtinuhan, tagto na to. Lain man na sila pundok, tagto na to, ano man, ipakita na to, nga gigugma na to sila, ano man, mga anak kasi Ginoo.
So sa pamaagi ka may gugma sa imong sikataw dili ka magduwat og makapasakit niya. Amen. Ano bang tanan? Kung nahigugma ka sa imong ginikanan mga anak, ayaw pagbuhat og makapasakit gid nila. Tarong gid mo eskwela. Bahala na mo yung mga gigugma diha. Tarong eskwela ayaw padalas mga barkada. Ikaw pod na kay pare sa kinabuhi na kay gigugma diha, ayaw gid pagbuhat og makapasakit gid nila. Buhaton nimo nga bahala, ganahan mo ng butanga pero masakitan ang imong pare sa nagbuhatan ka naman. Nahigugma ka niya. Kaduwa, usay iyang ganahan imong ihatag. Salamat gid sa Ginoo kay di ko manginambog pero kanang ako ganahan jud ko basketball. Kay kanang amo di ganahan sa lalaki pero pag akong asawa maingon siya nga di ko ganahan kung wala ka, di ko ganahan mo duwa ka. Di ko moduwa. Ano man? Akong gi-learn daan sa akong kinabuhi nga kanang bitaw pag unsay gusto niya kay kung saan magpapakita ato sa gugma sa imong sikat sa imong asawa o pares ko anak pa lang daan sa iyang gusto di na kamutuman di ba kangit lugod sa babae affection of time man wala ako kung ganahan ko moduwa di isa lang ako isakripisyo ano man kay akong i-try gyud nga pastor nako mopapa na ko puhon so akong i-try nga bahala ganahan kay kuani di na ko kan naman ang gugma sakripisyo man siya mas tong kinabuhi mga anak amen may gugma ata yung mga ginaganan sakripisyo gyud mo tuon paningkamot nga naman mo na tilod nga gugma unsay makapasakit nila ayaw gyud kay kani si pastor di man gyud ko kita ninyo kanunay di man pwede nga chiko man kanunay kay manong hadbong ni grado dili pwede ikaw og imong ginikanan may magdil ana unang sa akong hangyo no nga kung tinuod ka may gugma sa imong ginikanan sa imong sikataw buhata ang tanan para sa ikalipay din nila amen kay kinindot nga gugma andam kang tuman sa iyang gisugo andam kang buhatag sa iyang gikinahanglan o andam kang mubuhat sa mga butanga dapat makapahimuot niya. Hindi ka mutuman sa mga butanga makapasakit niya. Ano man, ang tinuod nga gugma is sacrificial. No, kabisan si Kristo, dili siya ganahan magpalangsang sa cross pero tungod kay nagugma siya nato, i-sacrifice niya ang iyang ganahan para natong tanan. Walang ginaot igsoon sa atong kinabuhi. Bisan pagganahan kitang buhat ang butanga pero makapasakit ni sa atong ganahan sa kinabuhi, sakripisyo na lang ka. Ano man mo na tinuod nga gugma. Amen? Nagmamakal-charo. Seryoso na kayo ta, oy! Wala tagnas, mahalala mo kaya, kaya padayon ta, ha? So last verse, mahuman na ta. Ingon ang John 15 verse 5. John 15 verse 5. Last verse na ninyo, mahuman tayo soon. John 15 verse 5. Ingon ang Bible, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako o ako diha kaniya mabungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. So ang idea ni John John chapter 15 gihulagway ni Jesus ang iyang kinabuhi nga sama sa vine. Kining vine sa atong pinulungan grapes. Sige sa grapes gani? Ubas. Tagalog mo no? Basta kailan mo grapes no? Okay. Kasabot na ta. So kaning grapes mo na idea kani kunong sanga ay kaning punuan si Jesus na kaning sanga kuno kita na. So sa ato pa sa ato pagkasulti gusto ni Lord nga sa atong kinabuhi magpabilin ta niya. Unsa man ning magpabilin mga lagad ta hangtod sa hangtod igsoon. Amen. Magpabilin ta sa iyang gugma, sa iyang pulong ug sa iyang grasya. Nga naman kay kining meaning sa kining simbolo manggod sa grapes or vine is connection or unity or one. Kay kung imong sabton na igsuon sa atong ang pangitabo karon, ang atong nasod o pamilya nagkinahanglan og gugma gyud. So sa pamaagi nga si Jesus maghari sa kadausan natong kinabuhi. Tanawa ang pangitabo karon sa atong nasod. Sa kuan palandaan sa kita gani sa government nato, di ba? Gubot tayo no. Ang presidente o vice ang gihuldaan na away may mga napay mga nasa senado, way makay sure kinsay kasaligan, di ba? Gubot kayo, nasod to nasod gagaaway,
na ay mga pamilya nga nagkabulag, may mga pinatyana, daga na kayong droga, nagkalala na, mayroon sila nga dapat ang presidente nga ibalik sa Pilipinas katong mga presidente nga magpapakha sa mga dautan sa kalibutan, di ba? Bukod na kayo sa asa kanukuan, mahal ki pa malitunon. Pero usa ka solusyon ana nga nakita sa Ginoo kining gugma nga gikan gayud sa Ginoo. Ano yung pakampo gyud nato nga mga Kristiyan nga nindot kaayo kung nang usa ka presidente nga moghari sa atong nasod na ay relasyon sa Ginoo. Karon sa Amerika si Donald Trump kanang ang iyang kumpanya karon is makaayo gid sa tao. Gani naa sila Bible month man na siya nga. Nga naman Christian man si Trump. Asa kong punto igsoon nga sa atong kinabuhi, kita nga mga Christian, samtang na atay mabuhat para sa atong pamilya, sa atong kaugalingon, buhaton nato. Ganun kita pwedeng magsalig nila. Kapag once ka magsalig ka sa atong kay tasan o magtanaw ka sa ilang sayo, kung sa'y mabuhat nila, lukoy kayo ta. Kay ang gikinahanglan sa atong nasod, dili kwarta, dili tao, kundi ang Diyos. Nakaduog mo ng kanta nga Where is the Love nga gigama ni kanang gama ni Apple Diap. Ang Black Eyed Peas nga grupo ba? Ano bitang What's wrong with the world, mama? Ano ba? Where is the love? So na lyrics ani nga magkapunta. Ingon siya sa English nga people killing and people dying. Naka mga tao nga nagpatay, may mga tao nga nangamatay na children hurt and you hear them crying. Dagan mga bata ang ipasakitan, gimulis siya. Dagan kay mga batang naghila. Ingon siya, can you practice what you preach? Nga mga tao nga masigir agwali pero way buhat. Pwedeng ako ingana ko. Ingon siya nga, and would you turn the other cheek? Ingon ang kanta, Father, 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 help us. Ang gasulat sa kanta ngayon siya nga, Lord, tabang imi. So na yun sa tabang sa Ginoo. Send some guidance from above. Lord, tabang imi, Lord, tagay ni giya, gikan sa langit. O pulong sa Ginoo. Because people got me questioning, where is the love? Dagan sa mga tao kung nga nangutanang asa naman ang gugma. Dagan sa mga tao kung nga bisan naggunit sa relihiyon, naggunit sa bahandi, sa kwarta, pero wala na gugma, ano man, wala yung Diyos sa kinabuhi. Muna nga ikaw, dako kag impact aning nga nasod, aning nga barangaya. Bisag gamay rata aning nga nagsigig simba, gamiton kas Ginoo. Nga dagan kay mga tao makailan ni Jesus naman ang solusyon sa kinabuhi gugma gyud. Wala nga tong gititle yung kabutagon tinuod nga gugma. Ang pangutana karon ang imo kasing-kasing, ang imo ang kinabuhi nagbaton bas tinuod nga gugma. Wala akong paghangyo challenge kanatong tanan. Nasabtan may kinabuhi ta gamiton tas Ginoo. Nga unang-una makabaton kag relasyon sa Ginoo, ikaduha makabaton kag gugma sa imong sikataw. Kadili lang ka na himong Christian para maluwas ka or maglipay-lipay sa imong nga kinabuhi ang imong pamilya, ang imong silingan madala diya sa Ginoo. Amen. Munang gamiton ka sa Dios. Dili si pastor lang gamiton sa Ginoo, ang kada usa gamiton sa Ginoo. Muna ako bitaw sige kung post o wali sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube nga naman nagtuo ko nga kanang akong pag-share akong kahimuan na sa Ginoo. Kada sa mga tao karon sige nag-cellphone. So asa mga kautira, cellphone mo na gamiton. Amen? Muna ka-exalt sa atong kinabuhi. I hope and I pray nga gamiton ka sa Ginoo bisan sa simple nga mga butang. Kaya dagan kay mga tao nga need og Kristo sa kinabuhi. Pag-ampo ka. Ginoong Dios nga laging gamahanan, salamat kay Lord sa mga pulong nga mong karon. Salamat kay Ginoo nga imo mig gipasabot o Dios nga kining nasod sa Pilipinas o ang tibuok kalibutan. Wala na kinahanglan og kwarta. Wala lang na kinahanglan og kadato, wala lang na kinahanglan trabaho sa kinabuhi para mabuhi ni kundili ang tanang tao na kinahanglan og Jesus sa kinabuhi. Kay ikaw Jesus Christ minganis kalibutan, daghan kay makasasala, ningbiya silang sala tungod nimo. Daghan kay mga masakiton nga nangaayo tungod nimo, daghan kay mga relihiyosong tao nga nabag-o ang kinabuhi tungod nimo. That is why Lord, help us Lord. Use us mightily Ginoo sa imong great commission nga imong gipadala sa among nga bisag mga talawan mi, mga hadlukan mi, daghan mi bisis kinabuhi. But Lord, I pray nga mas mulig-on ang among relasyon nimo dili imong relihiyoso nga tao kundi ang among relasyon nimo Ginoo pinaagi sa pagbasa sa mga pulong o pag-ampo
sa kanunay Ginoo dili maputol. Salamat kay Lord na among kasing-kasing dili lang para sa among kagalingon kundi sama para sa among pamilya. Kay mong pamilya, Lord, daghan pa kayo naulipon sa bisyo, daghan pa kayo naulipon sa droga, daghan pa kayo naulipon sa sana. Kung ang gamitan ni O Diyos, pinagi sa mga pag-ampo o pagsangyaw, sa paghigugma nila, pag-reach out sa ila, daghan kay mga tao, mahimong, daghan mga tao na usab Ginoo ang among nasod, na kinahanglan tabang ni mo, Lord, nagubot na karon ang among mga naasa mong kahitasan. That is why help us, O Lord God, nga makabaton o relasyon nimo ang mga tao, Dios. Luoy kay sila bisag kautan kay sila, luoy kay sila nga naman malaglag sila sa kalayo sa impyerno. Mo nang gamitan mi Lord sa bisag unsang platform sa unsang pamaagi aron ang imong gugma, ang imong pagkamatarong, ang imong kaluwasan mapalaplag sa ubang mga tao. Amo kang ipasalamatan, amo kang gisimba tungod sa imong pagkamaayo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. May mutag sa tanan, pwede ba mag-circle sa ta kanang katong nyagi do atong balikod ng atong discipleship. Ubo lang kay nga time. Wala taw nakanay. Adik pa. Sige. Mga mama, mga mama di gusto nga batan-on nga babae diri nga mga lalaki nga batan-on ar-ari. Okay ra? Sige. Natay mga pangutana diri nga atong tubagon. Ubo lang gid kaayo. Asa mo butan mo? Tara.